Moingon ko ninyo, nining kabuntagon. Wala mo masayop nga first service mo. Tungod kay ang inyong mabati, lonlon, bisaya nga wali. Kung maingon mo lonlon, nainumdum ko sa una ba, bata pa ko. Amo bukid yun kayo sa bigong. Nya, amo ang kuan, kanang mais man yun ang amo ang, wala man namibasakan. Mais yun mong pagkaon. Among tatay, naibasakan, tagaan man akong mama. Tagurha kasako, tagidyoon, gini naglungag. Mga anak do'y gagmay ba kayo may, ma, unsay mong gilungag, lunlon humay, yehey! Aparte ka namang pagkalipay, lunlon humay, di na naman na sudanan. Gagmay pa may tinuod na, humay na, sudanan pa. Muna amo maso na sa gagmay pa may. Munang salamat kayo ron, tungod kay lunlon Bisaya ang ato ang mabati. Nakasimba ko sa Dumaguete, sa itong igsoon dito, kay Engineer Lamban, simba mi, duda na ko. Pagsulod na ko sa simbahan, na may mga Amerikano, okay na murag dugo-dugo akong ilong ani. Luya sa inyong pastor dito, gikan sa pagsugod, puros good in English. May gani, makasabot punta kay sa Bible man, based tanan, makasabot tagamay. Pero, moingon ko ninyo, akong anak ko, anak siya pang, muwali gani ka, I bet yung English ito naon ko nila. Kana imong diksyon, porter bang gahiya, murag Manny Pacquiao. Hindi ko nung gahiya. Pag eskwela na ko, nahinumdong ko, pag high school graduate ko kutob, kaya kong papa, ni Ana ang kong papa, asakto na ng high school, Carabao bitaw, ulay grado, dako ang kay liog. Tinuod yun na, gingon sa kong papa, wala ko eskwela, pero kung may igsoon, bahay, nakahuman, maestra. Dayon, nag-eskwela ko, kining wala tas Ginoo, bulakbol kayo. Sige laming pang santol, pang mayabas. Tinuod yun ay na, nga, nang malandong ko ba? Nga ini-graduate ni mo, lukdo, ingnon ko sa kumama, lukdo yung kalbasa, ano malandong ko karon nga naman yung may eskwela, tagdili, tinarong ingnon, mata mo lukdo kalbasa. Malandong ko, ingon anak tingali. Sa dihang mo graduate na ka, maglukdo kag dako kayong kalbasa, ihatag sa maestra aron ka makapasar lang yun. Mao din ang lukdog kalbasa. Kaning high school graduate, kabalon man tami in English, anak. Tingala ko, akong anak si Ken, katong dere karon. Eskwela siya sa Itska. Pag second year niya, sige naman sila Englisay siyang ate. Hikay ko, maayo naman min English. Ako high school, wala gyud. Tiros gyud, na malandong ko ba? Sa akong pag-eskwela, wala gyud sa kung una-una. Mo eskwela lang ko, naglikay, kay perting daghanang trabaho sa balay. Maura gyud na ako Wala ko naguna-huna og ugma. Pero abi ninyo igsoon, salamat kayo. Tungod kay sa dihang naata sa Ginoo, ang Dios dili di ay magpili. Patas di ang Dios. Na kay grado, na kay wala, dato ka, pobre ka, dili kay ka kanang tambok, dili kay kaniwang, pwede ka niya gamiton. Tungod kay ang Dios, kasing-kasing ang iyang tanahon. Amin ba? Okay, maghisgot taog, ang Ginoo, patas yun siya. No? Ang Dios, perfect ang Dios. So, istorya. Di lang tayo magwali. Unya na, mubot mo gani kong wali. Nindot kay ng istorya. Usa ka tawo ba, sigig bagot-bot. Kay ang Dios ko no, dili patas. Ano man oy? Ginoo di gyud patas. Daghang dato. Wala ka ilas Ginoo. Napoy nakailas Ginoo, pobre. Di gyud masabtan. Naitambok, nainiwang, naimaot, naigwapo, naigwapa, naidili. Di gyud perfect si Lord. Sige siya hike. Tanaw niya. Kita ang kalbasa, porting dakuha, perting gulanga, perting gayaan, mura nagug bato. Yilo na kayo. Yang gikuha. Kisayang man, pagkabugata yun. Ingon din siya, nawa, di yun perfect si Lord. Kalbasa, 10 kilos, perting yung bugata. Pero iyang punuan, mararag kumingking.
Ba't giunsa gyud ni sa Ginoo? Lakaw siya. Tungas siya sa buntod. Pag abot niya sa buntod, gikapoy siya kay bugat man kalbasa. Kitab sig dako kay kahoy. Dakuas punuan sa kahoy ay. Duha ka tawo magakos, di pa man masangko. Pahuway siya sa tungod. Pahuway siya. Tanaw-tanaw siya. Di gyud perfect si Lord. Pati dakuas kahoy, ang bunga perting gagmaya, sambag man. Kailan mong sambag? Di gyud perfect si Lord, bagut-but siya. Paghangad niya, ning kanaas magamay dahon, hangad siya. Paghangad niya, igo, bitaw na yung agtang sa bunga, tuk, niya anak binakataas, sakit-sakit, uy, agay, sakita, uy. Pinumduman siya, hala, perfect di ay si Lord. Kay og nabali pa to, ang kalbasa mo'y bunga atong kahuya, patay na ko, pating dakuas kalbasa. Mga igsoon, ang tao, usahay, piktan sa Ginoo yang hunahuna, usa siya makaingon nga patas ang Ginoo. So nganong ako ning gisulti tungod kay ang Dios nining kabuntagon patas siya sa tanan natong mga kasing-kasing mububo siya siyang espiritu patas bisag kinsa sumala sa atoang kasing-kasing. So ako ang patukuranan, ako ang basahon, palakpakan sa nato ang Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Ang atong mensahe karon ato ning mabasa dinhi sa Buhat 2. Usa lang ka bersikulo mga igsoon dinhi sa 17 ning ingon ang pulong sa Ginoo. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nag-ingon ang Dios. Ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Ang inyong anak nga mga lalaki ug babae magsultig mga mensahe sa Dios ug ang inyong mga batanong lalaki makakitag pananawon ug ang inyong mga tigulang nga lalaki magadamgo mga damgo. So ang Dios maghatag og gahom siyang pulong nining kabuntagon. So pabilin lang mo og lingkod, duko aulo. Hallelujah, magampo ta. O Dios, salamat kayo nining kabuntagon. Salamat bisan pa sa imong pulong. Adunay gahom, Lord. Makigsulti sa among makasing-kasing, Lord. Sa among kahimtang, Lord. Sa among gugma, sa among gasa nga nadawat diha kanimo, Ginoo. Salamat, Lord, ani nga mensahe, Ginoo, dili gud nimo labayng kawang kundi mahimo gud ning magpabilin sa among kasing-kasing ug sa among hunahuna. Among mapamalandungan, O Dios, sa dihang kami mamalandong diha kanimo. Amo ning isalig ug itugyan diha kanimo sa gahom sa imong ngalan, in Jesus name. Amen ug amen. Okay. Mo request kog tubig basta muwali ko mag-ugag yun ning ako ang tutunlan. Lahi gyud ang atong bation. Ako ministry nako ahan ng patay to ami nagwali. Pero lahi gyud kayo mga igsoon sa dihang muatubang ta ug sama ninyo nga mga anak sa Ginoo. Lahi gyud ang atong bation, no? Lahi gyud. So, kini nga ato ang mensahe mga igsoon nga ako ang gibasa mao ni ang kaning gisulti ni Propeta Joel, no? Wala pa nahitabo ang pagbubo sa espiritu sa adlaw sa Pentecost. Gisulti na ni sa balaang kasulatan ni Propeta Joel nga moabot ang panahon nga ibubo ang espiritu sa tanan niyang katawhan, malalaki, mababay. Moabot ang panahon, iyan ang gasulti ani atong gibasa mao si Pedro. Sa dihang si Pedro isugon kay siya nga mitindog nga misulti sa mga tao kay ang mga tao atong panahon nagbagut-butay, panahon nga ang Dios nagbubo sa iyang espiritu sa adlaw sa Pentecostes. So kining Pentecostes, adlaw sa Pentecostes, mao ni siya ang usa ka dako kaayo nga event nga ang tanang magtotoo, tanang mga Kristohanon magtapok sila. Ilang gisaulog ani kaning Pentecostes ang
pagpabati sa Dios sa gasa sa Espiritu nga nabati sa mga apostolis ni Jesus. Pipila lang sila, gamay ra kay sila. Ilang nabati nga ang Espiritu nadawat nila sama sa atuang nadawat katong nahitabo nato didto sa encounter pagdawat nato sa baptism sa Holy Spirit. Sa dihang ilaning kisaulog, dako kayo ang event. Nga naman, gitambungan sa daghan kayong kanasuran. Naadipto ang taga Partya, taga Media, taga Ilam, Mesopotamia, grabe yan lang mga lisod kayo. Taga Ehipto, taga Libya, naadipto ang mga taga Cyrene, taga Roma, mga Hudiyo, dili Hudiyo, tuad dito tanan, taga Krita, mga taga Arabia. Sa tutba, grabe kadaghan sa mga tao sa ilahang pagsaulog. Sa ilang pagsaulog, siguro, aperting daghana kayong tao. Dayon, tungod sa selebrasyon, sa verse 1, ngadto sa verse 4, nag-ingon ang buhat 2, 1, o 4, sa dihang nagtigom sila, naagyod ang pag-worship sa Ginoo. Ningingon diri, sa verse 1, sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutudlo, nagtigom sa usa ka dapit, og sa kalit, may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga hangin. Og milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya, nakakita sila daw mga kalayo nga nagtugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo og misultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. So, sa dihang nagtigom sila, nagbubo ang Dios sa iyahang Espiritu og natingala ang kining daghan kaayong mga tao sa kabanha. Natingala sila nga naay nag-speaking tongue, o raba kiya raba baba yok rubo yara pating paninggit. Dayon nakasulay po kog speaking tongue sa una. Wa naman ning balik kana bang mura sig insik. Yaw di ko ka wan ato experience. Mura ininsik ba ko ininsik man gyud siguro to. So akong asawa pod sa kanunay na ko siyang madunggan siyang speaking tongue inana kana bang language sa mga pikot insik. Natingala sila nga ngano man ni sila nga nakasulti man ni sila sa atong pinulungan. Nga taga diri man na sila sa Jerusalem. Natingala sila pero ang uban nagbugal-bugal. Naingon sila nganong magtagad man ta na lang hubog ng mga tawhana. Moto hintindog si Pedro nga di siya dili hubog ning mga tawhana. Sanglit ang oras alas 9 paman karon, no? Ang Dios nagbubo sa iyahang gasa sa Espiritu Santo, dugay na kayo. 2,000 kapina ang nakalabay. Ang iyahang pagbubo mga igsoon, hangtod karon nagpadayon. Ang iyang pagbubo nagpadayon. Matud pa sa usa ka magwawali, kanilaging sudlanan, bisan pagkusog kayo ang tubig, imo nang ipatungod, wala gisulod, di gina masudlan kung naitaklob. Pero kuwaan na tog taklob, mapuno gyud ni siya. So ang pagbubo sa Dios, dili tanan makadawat, depende kung abli ang iyahang kasing-kasing. Kada encounter dito sa kagawasan, halos gyud team ko. Karon ipapahulay nami, wala nami sa team si Pastor Juan, daghan mi. Pero naapil gyapon ko, nagyapon ko usa nga na request, nagyapon ko usa ka lison nga gagabi nga ako ang gitudloan dito. So, ang Ginoo sa dihang magbubo siya, no, sa matag usa dili ingon nga ang tanan makadawat og ang punto ang mensahe nining kabuntagon karon sa ato ang wali. Number 1 ning ingon diri, panganduya tinguhaa nga makadawat ka sa Espiritu Santo. Tinguhaa panganduya gyud nga makadawat ka sa Espiritu Santo. Tungod kay ang Espiritu Santo nga gasa sa Dios mauni naghatag natog
tinuod nga kaluwasan. Walay kaluwasan kung ang tao dili makadawat sa gasa sa Ginoo. Nganuman, bisag unsa nimo kabutan, di pa ka mugawas imong balay, nag-ingon ang Isaiah 64 verse 6, sama kami sa taong hugaw ug ang among matarong nga buhat sama lamang sa mahugawng trapuhan atubangan sa Ginoo. Mga laya kami daw dahon ug ang among pagkadaotan daw hangin nga mopadpad kanamo. Bisag unsa nato kabuutan, pahiran atubangan sa Ginoo. Di gyud ta makahimog butan nganuman naapata sa unod. Makahimo gyud tag daotan bisan og unsaon. Naay akong gipasulod nga sa encounter karon. Grabe. Parehab siya siyang asawa, dako man kay gasto ng rehab. Abi man ako naglibre ning gasto og 170,000 kay ato din ang kaon dito kanang rehab. Sa gato sila kapin, ang iyang problema, addict siya sa alak. Ang uban, droga. Siyam na sila. Pero, pag uli, wala aptig usa ka bulan. Inom siya balik, perti na pong hubuga, perting awaya silang iyang asawa. Kay, dako kay gasto, wala yun mausap. Bisag unsaon sa tao, daghan na to, New Year resolution, adik na ginako ni buhaton. Di na yun ni, kani mao na gini buhaton, maura gihapon. Kung dili ka makadawat sa gasa sa Ginoo sa Holy Spirit, di gyud mausab ang imuhang kinabuhi. Pero makadawat ka, mausab ang imong kinabuhi. Nganuman, siya na'y mamuhat sulod sa imuhang kasing-kasing. So alang sa tanan nga niya karon, labaw sa tanan sa ato ang mga VIPs nga naa karon, first time, second, third man nimo, wala pa kay tuig, nabati nimo nga wala pa ka nakadawat sa gasa sa Ginoo. Ningingon ang Bible sa Mateo City. Ningon siya, pangita og kamo makakaplag. Pangayo og kamo pagatagaan. Pagtuktok og ablihan ang pultahan alang kaninyo. Mga igsoon, ang kaluwasan sa Dios nga gihatag libre pero naatay buhaton. Ang atong buhaton usa ra gyud kabok. Usa ka tikang ra gyud. Pagtuo ni Ginoong Hesus. Mao nang nakaingon ko nga ang kanang retreat ba kinsakhay kanang gipadaygan sa Ginoo ana nga naay retreat dinha mao na ang paagi sa pagbubo sa espiritu nga daghan ang makadawat. Usahay sa church naaman pod, usahay naapod sa ato ang balay kanang magdevotional ta, hila kag maayo diha sa Ginoo. So wa ka kibalo nga mausab na imong kinabuhi, nakadawat na di ka sa gasa tungod kay ang Dios kasing-kasing man ang iyang tanawon. Munang ingon sa Mateo, kung wala ko masayop, Mateo 6:6, ningon siya, kung mag-ampo ka, sulod si mong lawak, ug takpi ang pultahan niini, ug pag-ampo si mong amahan nga dili makita, ug gantihan ka si mong amahan nga nagtan-aw kanimo sa hilom. So ang ganti mauna ang Holy Spirit, ang Espiritu nga muusab sa atuang kinabuhi. Amen. Okay. Adto ta sa ikaduha mga igsoon. Number 1, unsa to? Panganduya, tinguha agyod nga makadawat ka sa Espiritu. Okay. Ikaduha, kung nakadawat na ka, pagbuhat ug matarong. Kung nakadawat na ka ana, pagbuhat na ug matarong. Kaysa dihang dili ta magbuhat og matarong, basig kaingon ta nakadawat na ko ana, okay ra kayo. Basta nakadawat na ko, kana bang nalimot na ka, di nagsalig na ka nga nakadawat ka, okay, naanak ko, nakabato na ko kaluwasan, dili kinahanglan magbuhat na tag matarong. Nganuman sa dihang dili na ka magbuhat og matarong, ang espiritu nga imong nadawat magsubo siya og biyaan kaniya. Nahinumdom mo ni Saul, ang unang hari sa Israel. Si Saul, nga gipulihan ni Haring David. Nganong gipulihan siya?
Tungod kay nakasala siya, gibiyaan siya sa Espiritu sa Dios. Ug ang iyang kinabuhi, grabe na hinuon kanang makasasala ang iyang kinabuhi. Si David nga nagtugtog, parang maulian siya, iya pag yung gibangkaw hinoon. Si David nga loyal kay siya, gusto ganyang patyon, dautan na kayo siya, mo nang gibiyaan siya sa Ginoo. Kita sa atong kinabuhi, dili ta magsalig kung nakadawat na ta na magbuhat tagmayo tungod kay ang Dios magsubo siya. Nag-ingon ang Episo 4:30. Episo 4:30. Ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo, kay ang Espiritu sa Dios patik diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kita sa Dios. Wow! Ang Espiritu sa Dios, ang gasa sa Ginoo, patik di na siya sa atong kasing-kasing alang unya sa adlaw nga luwason ta sa Ginoo. Kanus aman ta luwasa sa Ginoo? Abi ninyo mga igsoon, usa ka dako kaayong privilege ba nga mahimo tang tinuod nga Kristohanon. Tungod kay ang tanang tao dinhi sa kalibutan naanatay natakda. Natakda na ta nga mamatay. Nanatay gitakda na to matag usa nga mamatay. Natakda na ba ka nga mamatay ba alang sa mga batanon 10 imong edad, di ba? Nagani wa pa kagawas sa kanang tiyan sa iyahang inahan, patay na. No? Ang tanang tao natakda na ang atong kamatayon nga diha ka mamatay ka 20, 30, 40, 90 imong edad. Natakda na siya. Pero ang nakanindot kung naatay tinuod nga relasyon ug suod nga relasyon sa Dios tungod kay ang natakda na pwede na usbon sa Ginoo. Tungod kay ang Dios mao ang labing gamhanan nga naghimo sa langit ug sa yuta. Kanang imong atong kamatayon nga natakda na usbon na sa Ginoo. Atong mabasa si Isaias chapter 38 ang kinabuhi ni Haring Ezekias. Mga igsoon, grabe, giadyasan sa Ginoo ang kinabuhi sa hari. Doon na siya isuod nga relasyon sa Ginoo. Pero nakasala siya. Pagkasala niya, ang bunga sa sala, sakit, balatian. Nagsakit siya. Ning ingon dayon si propeta Isaias, gipadayagan sa Ginoo ingna adtua siya Haring Ezekias, ingna mamatay na gyud siya sa iyang sakit. So ni adto sa iyahang gingharian ang propeta. Pag-abot sa taas, giingnan niya ang hari. Talahurong hari, nag-ingon ng Dios, mamatay ka na gayod sa imong sakit. Unsay gihimo ni Haring Ezekias? Wala siya miingon siyang sundalo. Kining propetaha, latiguha, or patya, wala. Doon na siya ipagtahod sa propeta. Ang iyang gibuhat, mihilak siya pag-ayo og nagtubang sa bungbong og niingon, Ginoo ko, pasaylo ako sa akong mga sala, hinumdumiin taon ang akong pagpangalagad kanimo, kaniadto. Hinumdumiin taon, pati niyang hilak, nagtulo ang iyang mga luha. Ang propeta nanaog naman sa silong. Wala pa gani siya nakatunob dito sa yuta, sa palasyo, sa hari. Giingnan siya sa Ginoo. Balika si Haring Ezekias. Ingna, nga dili siya mamatay sa iyang sakit. Ningon ng Ginoo, akong nakita ang iyang mga luha. So, ning balik ang propeta. Ning balik siya sa taas, ug iyang giingnan ng hari. Talahoron, nag-ingon kanako ang Dios, dili ka mamatay sa imong sakit, iyang dugangan ang imong kinabuhi og 15 ka tuig. Wow! Giusab, imbis mamatay na gyud, gidugangan sa Dios og 15 ka tuig ang iyang kinabuhi og palalipdan ko kining nasura sa inyong mga kaaway. Ingon ana ang higsoon, ang kinabuhi ni Haring Ezekias mamatay na gyud unta siya. Pero munay pinakanindot kung naatay suod nga relasyon sa Ginoo. Kay ang kamatayon pwede ilikay sa Ginoo. Tungod kay ang imong Dios, ang atong Dios, maoy pinakalabing gamhanan.
usahay sa atong kinabuhi, dili lang ta kahibalo nga iwas na dayta sa Ginoo sa kamatayon. Mag-drive ta usahay, alang sa naay motor, makakuan kag dagko ang sakyanan, duol kayo. Sus, hapitan ako na igo eh. May kanit kaya nakalihay pa ko gamay. Dili to ikaw mo'y nagpalihay. Ang Ginoo nagpalihay ni Mos manubila. Patay na unta ka ato. Pero, ning ingon ang Ginoo, napamangkay duaon nga kalag-on niyang alas 6, God. Wala ka nabangga ato. Gilikay ti ka. Ingon, ana kanindot kung naatay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Kay ang natakda na nga atong kamatayon, pwede niya i-extend. Hallelujah! Okay. Ikaduha man ta nga punto mga igsoon. Okay, padayon ta sa ikaduha mga igsoon. Thank you, Lord. Hallelujah. Okay. Kinsay siguro ang mga batanon ani, dili sila ka-relate ani. Dunay tulo ka artista nga gwapo silag mga tingog, pero dili gyud ingon nga gwapo kayo, pero arang-arang gyud. Nagsanib puwersa sila aron musikat. Ang ilahang grupo gihinganlan og kining Apo High Society. Nakailan mo ana? No? Usa ana si Danny Javier, nagsakit ni siya bag-o lang mga 2000 siguro 15 16 bag-o lang. Himatyon siya. Dito siya sa ospital. Unsay ngalan anang dito nagyug ka sa kanang agaw buhay na. ICU. Dito na siya gibutang. Pila to ka oras siya dito nga daw patay na gyud. Wala na gyud kuan. Ang iyahang gitan-aw sa mga doktor kato na lang pinitik siyang kasing-kasing. Mag-record siyang gininhawa. Pila to ka oras. Abi ninyo unsay nahitabo? Dunay nahitabo nga engkwentro sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Matud pa ni sa interview ni Jessica Soho sa iyaha, sa dihang napass out na siya, nawala siya sa kalibutan, gidala siya sa langit. Kini si Danny Javier, gidala siya sa langit. Abot dito, gihukman. Nakita niya, ambot, ngano, akong nakita dito, puros mga artista. Padulong sa kalaglagan ang ilahang adtuan, naglinya sila. Walang Tagalog man, walang singitan. Di parehas anang mamalitag mall nga naibag-o naikalangan mo ana din ang uban no, bit-bit silang pinalit, no? Pero dito daw wala gyoy kanang singitan. Ana gyud kuno nagpaabot sa hukom, sumala sa ilahang binuhatan. Sa diyang hapit ni siya hukmi, dool na siya nakamata siya. Pagmata siya, dito siya nabuhi. Motong iyang gisugid ni Jessica Soho. Abi niyo igsoon, pagkadungog na ko ato, ko grabe. Grabe ang kanang iyang engkwentro sa Ginoo. Gipadaygan siya anak sa Dios tungod kay gusto sa Dios nga si Javier makaila siya sa iyang tagbubuhat. Gusto sa Ginoo nga dili pa siya mamatay o mahimong makabaton pa siya og kaluwasan. Gisayangan ko ba? Ambot ka karon o nakaduol baka siya sa Ginoo. Pero sa akong paminaw, murag baliwala lang niya to nga engkwentro diha sa Ginoo. Muna miingon ko ninyo nga Ginoo patas gyud kayo, no? Dili gyud siya gusto nga naay usa na to nga malaglag. Gusto gyud siya nga ang tanang tao makabaton gyud sa kaluwasan, makadawat gyud sa gasa sa Espiritu Santo. Okay. So namta sa ikaduha, no? Ang atong ikaduha sa to, kung nakadawat na ka, pagbuhat og matarong. Okay. Napay usa ka verse. Nangingon diri sa dihang nakadawat na ta, nahiusa na ta diha kang Kristo. Kana bang kung naingong nahiusa, kanang si Christ, si Kristo, ang iyang Espiritu na sa atong kasing-kasing. Ningon diha sa 2 Corinto 5:17, si bisan kinsa nga nahiusa diha kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan milabay na
ug ang bag-o miabot na. Munang importante kayo nga makadawat ta na mausab ang atuang kinabuhi. Ayaw na lingia katong imuhang aghimo kaniadto nga grabe nato kadautan. Nalimot lang ko sa verse ani nga giingon din ha nga kung si kinsa tong magdaro nya kanunay maglingi siyang luyo dili takos sa gingharian sa Dios. Si kinsa tong Kristohanon nakadawat sa gasa sa Dios nga nagkinabuhi na sa bag-o niyang kinabuhi pero mubuhat gyapon siya siyang gibuhat sa una, moinom lang gyapon, mang chicks lang gyapon, parehan ako sa una, kitang tanan ning agi yutana, dautan kay ta, sugal lang gyapon, dili tatakos sa ginharian sa Dios. Okay. A, B. So A, subdivision ni sa ato ang point number 2. Ang atong pagsimba dili kinahanglan ato ang ato ang kasing-kasing kinahanglan ato gyud ni siyang susihon basin dili mao ang motibo ani. Kana bitaw muana ka musimba ko karon. Sukad-sukad pagi ko kaabsin aning simba. Imong silingan, makaingon imong silingan bot na oy. Luwas gyud ning tawana kay kada adlaw gyud magsimba. Pero ang imong kinaiya, moana ka ba? Naanad na magugsimba. Basta naanad na ko musimba gyud ko. Kana bang nahabit na nimo musimba ka, dili na mao. Mingon kinaiya. Kinaiya naman ako nga musil group ko. Musil group ko kinaiya na gyud na nako. Kanang habit na nako na nga morning prayer ko, jogging ko, adto simbahan, morning prayer, dili na mayo. Ang mayong buhaton, B. Ang mayo natong buhaton, mao nga musimba ta tungod kay naatay gugma sa Ginoo. Musimba ta tungod kay naatay giapas nga kalipay sulod sa atong kasing-kasing sa dihang musimba ug mudayeg ta sa Ginoo. Kana nga kalipay gugma gikan sa Dios, tinuod nga kalipay. No? Mo morning prayer ta kay sa morning prayer naagi something kalipay nga lahi gyud imong mabati mo nang naagi kas morning prayer. Wala ka ni ana sa morning prayer kay naanad na ka. Kay hingjaging ka mohapit ka og church. Kinahanglan na ang imuhang huna-huna ug gugma kasing-kasing naa sa Ginoo. Dili kay naanad, habit lang, dili mga igsoon. So amin ba? So salamat kayo tungod kay gipahinumduman gyud ta sa Ginoo kung unsa ang angay natong buhaton. Okay. Ang pag-inkwentro nato sa Ginoo sama ni Danny Javier ambot lang kay layo man siya og baliwala lang bato niya. Mga igsoon, ayaw gyud baliwala ang imuhang pagdawat sa Espiritu Santo, ang imuhang kana bang inkwentro diya sa Ginoo. Tagaig dako kayong bili. Na ako'y leader nga grabe ang iyang inkwentro dito sa encounter. Naa siya'y tindahan sa merkado. Sa dihang human sa encounter, parting dasiga, kadyot rigi kayo usara ka bulan. Abi ninyo kung unsay iyahang testimonyo. Sa mo ang cell group, ipatestimonyo na mo tunggikan sa encounter. Naingon ni siya, pas, grabe ang gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. Sa dihang naislin siya, kita siya, perting ninduta kayo sa dagat, linaw kayo, ug blue kayo sa kalalom. Sa unahan, nakakita kog tawo nga putig sa nina, nga hayag kayo. Murag tulo ka bisis nga nagkamay nako. Ingko si Jesus to, nagkamay nimo. Ingon siya, unsaon man ako pag-anha, Lord? Pating gablo ang guwan, tubig. Yang giana, wa man siya na lubong. Murag si Pedro ba? Lord, palakwa ko sa tubig. Wa man siya lubong. Pag-ana, wala man. Pas-pas kay siyang lakaw, padulong atong tao nga gaputi. Pag abot dito kay inaniman, diha ang
tubig. Wala ko kakuan og dagat ba to or sa Bible alanaw na ilahang gingon. Pagdawat gyud atong tao nga putig sa nina siyang kamot, si Jesus, nakamata siya. Akong gingnan siya, Brad, gidawat naka sa Ginoo. Ang imong kasalanan, ipasaylo na ka, gihawas na ka dito sa tubig. Lami kayo ang imong intro sa Ginoo. Pero unsay nahitabo, wa yod niya taggai og kanang gibugaton yang inkwentro sa Ginoo. Wala na nangalagad, talagsa na kay may magkita. Wala na gid kong kakita. Maunang gisayangan kay ko. Abi ninyo mga igsoon, atong ampingan ang grasya nga atong nadawat kay lisod yun kaayo na siya. Kasar gina mahitabo mga igsoon. Kasar gina mahitabo sa tuang kinabuhi. Lisod kaayo ang pagpabalik. Ningon sa Hebreo 10:26. Hebreo 10:26. Kay wala na'y sakripisyo alang sa sala, kung tuyoon gayod nato ang pagpakasala, humanta na hibalo sa kamaturan. Maunay akong gikahadlukan nga verse. Kung mubalik ko sa kong karaang kinabuhi, kamo, wala mo mahadlok, ana. Wala na'y sakripisyo, buti pasabot, wala na'y pasaylo, paghinulsol. Kung tuyoon gayod nato, nahibalota nga sala gyud ato nang buhaton. Luoy kaayo ang ato ang kinabuhi. Niingon pagyud ang Hebreo 6:4 ug 6 mga igsoon. Hebreo 4. Hebreo 6. Hebreo 6:4 ug 6. Chapter 6 verse 4 and 6 akong basahon mga igsoon. Dili na gayud makahimo pa paghinulsol pag-usab kadtong namiya kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios, nakatilaw sila sa gasa sa langit o nakaambit sila sa Espiritu Santo. Nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios o nakatagamtam sila sa gahom sa umaabot nga katuigan. Apan namiya gihapon sila, dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa paghinulsol kay gilansang nila pag-usab ang anak sa Dios og ilang gipakaulawan at ubangan sa tanan. Abi ninyo mga igsoon, sa diyang nakita sa mga tao sa una, ang kausaban nato sa diyang nadawat nato ang Espiritu sa Dios. Grabe si Ikuan. Kaning tawhana, babayro kini sa una, patim ning sugarula. Bible na may dalon, madomingo, di naman sa bulangan, di naman sa sugalan. Grabe ang iyang kinabuhi. Pag backslide nimo, makita nila nga hingbalik ka sa imong karaang kinabuhi, moingon ng mga tao, simba-simba, tanawa na si Kuano, dasig unsan na ron. Mao, gaya po na dangatan ng simba. Nahimo tang ihimplo sa bad. Mao nang importante kaayo nga ang kaluwasan nga ato ang naangkon kinahanglan nga ato junang hawiran, no? Okay, adto ta sa ikaupat, last mga igsoon. Ikatulo nga punto mga igsoon. Buhata ang kabubuton sa Dios ayaw palabis sa kalibutan. Buhata ang kabubuton sa Dios ayaw palabis sa kalibutan. Sa ato pa gipahibalota nga ato ang buhaton ang kabubuton sa Dios. Usahay mauna magud nato ang kalibutanon. Malimot na tag simba ang atong heart ba, atong kasing-kasing nakapokus atong negosyo sa atong panginabuhian dinhi sa kalibutan. Nya ang ato rabang gipanginabuhian diri sa kalibutan, kutob ra na diri. Gihurot nato ang ato ang oras pangwarta aron kita makapalit og nindot nga sakyanan, pero dili man na sayop. Pero kung imo na yung ihurot ang imong time diha, ihurot nimong time aron makabalay kag gwapo, makapalit kag basakan, kalubinan, dili na sayop. Pero kung imo ato nag yung ihurot ang atong time diha, nag-atong gipalabi ang kalibutan. Abi ninyo mga igsoon, ang kalibutan tanan mahanaw ra na. Ning ingon ang 1 Juan 2:17.
Juan 2:17 ning ingon, ang kalibutan ang tanan nga anaa niini ug ang gikaibgan sa mga tawo maanaw apan ang nagbuhat sa kabubuton sa Dios may kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Maunay pinaka-importante nga atong hunahunahon sa dihang naata aning kalibutan na. Normal, siyempre, mangita gyud tag kwarta. Kay ang atong lawas mukaon mangandoy, pero kinahanglan naagyod ang kaalam sa Ginoo. Dili nato palabihon, ingon diha ayaw palabiha. Buhat ka diha, pero ang atong kasing-kasing gununa naa sa Ginoo. Ingon ani ba, Lord, panalangini ko kay kung negosyo, Lord, mahalin mo ta ni Lord, mauni kay mo palit kog sakyanan, mauni gusto kong makabalay, Lord. Kana bang nabisi ka sa kalibutan pero imong una nakapunting diha sa Ginoo. Nagpalaban ka sa Ginoo, mao nay iyang ganahan, no? Musimba ko karon kay gusto kong makabati sa kalayo sa Ginoo. Dili kay musimba ko kay nahabit na ninako. Ingon ana kahimut-an ta sa Ginoo. Okay. Hallelujah. Thank you, Lord. Okay, ang kalibutan ingon ani manggod nga sa dihang magpadayon ta sa pagbuhat dinhis kalibutan nga puros na lang yun kalibutanon, maabot ang time nga ang grasya sa Dios nga gihatag extend sa atong kinabuhi. Wala magay magpabili na to nga magpabiling tang buhi dinhis kalibutan. Amen. Kitang tanan mamatay gyud ta, natakda gyud ta nga mamatay. No? Mao nang niata ron tungod kay naay dako kayong promise ang Ginoo. Kay ug wala paning promise sa Ginoo, dili gyud ko mutongtong dire, di ko musimba. Palabi ko sa kalibutan, pero dunay nindot kayong promise sa Ginoo. Human ang atong kinabuhi dinhis kalibutan. Ang atong kinabuhi dinhis kalibutan, drama ra ni. Ang tinuod nga kinabuhi kanang human sa kamatayon. Ang atong tinuod nga puloy-anan, ang atong tinuod nga kanang adtuan nga muhangtod sa kahangturan dili parehas kalibutan nga naay katapusan tuwa sa langit. Ang atong tinuod nga balay, dili na atong balay diri nga gwapo, tuas sa langit. Nag-ingon ang Pilipos 3:20 o 21. Pilipos 1:21. Kung wala masayop kana gyud nga verse. Ingon, apan ang atong puloy-anan atua sa langit ug mahinangpon kitang magpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit. Ug ilisa niya ang atong lawas nga madunot sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Wow. Ang ato ang balay tuwa sa langit. Mahinangpon tang nagpaabot. Aha man ka nagpaabot, wala na ka diri sa kalibutan nagpaabot. Tuwa na ka sa kalibutan sa mga patay. Sa Bible, giingon dire ang kalibutan sa mga patay sa hadis mao ang kanang minterios ato mahinangpon tang nagpaabot sa dihang imong giampingan ang kaluwasan nga gihatag sa Dios sa atuang kinabuhi ato nang ampingan. Mahinangpon tang magpaabot didto sa kalibutan sa mga patay tungod kay dunay dako kayong paglaom. Nasayod ko nga kitang tanan duna tay pagtuo tungod kay naa ka karon, misimba ka, naminaw ka, tungod kay mauni ang pinaka importante nganong nia ka. Kay ang atong kinabuhi short sama sa payag ang atong kinabuhi sama lamang sa bula nga sabon. Pagbubo nimo makita nimo pagkataod-taod mahanaw. Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan sama sa kaning panghanod sa langit. Pagtanaw nimo daghang ing panganod pagkataod-taod nawala in anak kamubo ang atong kinabuhi. Pero dunay saad ang Dios. Dunay saad sa dihang makadawat ka sa gasa sa Dios, sa dihang imong ampingan ang gasa sa Dios.
Muabot man ang panahona. Inani ang kanindot. Ini atong asawa, pinangga magikitas tong asawa. Ato pong pinangga mga bana, pinangga po kayo nato ning atuang asawa. Asawa, pinangga po ta. Pero padanglit, di lang ko mo hatag pananglit sa inyo, sa ako lang. Ug mamatay ko, kini kong asawa, sige naghilak, at kuyog adto sa lubnganan. Pag ilubong na ko dito, igo ra na siya sa hilak. Pero mutabon, kuan pa na siya, mutabang pa na siya tabon. No? Igo ra sa hilak. Ang kangit-ngit ng ingon ng Bible, ang tao nga mamatay, nga wala sa Ginoo. Pagkamatay niya, wala siya nakadawat sa gasa sa Dios. Sa dihang tabunan siya, sa yuta or pantyunon siya, ang kangit-ngit na gayod. Wala na siya paglaom. Di na siya pwede maghinulsol. Dili na pwede muhilak siya sa Ginoo sa ilua ko. Patay naman siya. Wa siya nakakaplag. Ang kangit-ngit na gayod. Wala gipaglaom. Pero ikaw, ako, kung mahitabo nga tabunan na ka dito sa kangit-ngit, ang kangit-ngit dunay kahayag. Nga naman, doon kay gipaabot sa pag-balik sa atong manunubos ang Ginoong Hesukristo nga gikan sa langit. Iyatang banahon. Katapusan nga bersikulo. Kanus amani mahitabo pagbalik ni Jesus. Unang Tesalonica 4:16. Unya sa kalit mabati ang makusog nga singgit sa paglanog sa trumpita sa Dios. Ug mukunsad ang Dios gikan sa langit ug mo'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Wow, kita gyoy unang mabanhaw mga igsoon. Hallelujah. Dalaygon kayo ang Dios nining kabuntagon Ginoo. Salamat kayo mga igsoon. Salamat kaayo tungod kay gipahinumduman ta sa matag usa kanato mga igsoon. So ang ato ang unang punto mga igsoon, kun dugay na kang kanang nagsimba niya murag alanganin ka, murag wagi ko kadawat sa gasa, murag alanganin ka ba? Unsa ron murag wala ambot lang di ka ka-sure. Kinahanglan panganduyon nimo. Sa dihang mangandoy ka, ipahiluna rana sa Ginoo. Tungod kay ang Dios nasayod siya sa atoang hunahuna. Si Jesus nasayod siya sa atoang hunahuna. Nag-ingon din ha sa Juan, kundi wala ko masayop, Juan 2:25. Juan 2:25, naingon siya, dili na kinahanglan nga sultian pa si Jesus may tungod sa mga tao, kay siya mismo nasayod man kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa mga tao. Si Jesus nasayod siya kung unsa ang naa sa kasing-kasing natong tanan. Di na siya kinahanglang sultian. Sa diyang mangita ka, mangandoy ka sa gasa sa Ginoo. Nakita na sa Ginoo ug ipahaom yun na sa Ginoo. Makaplagan yun na nimo mga igsoon. So nini nga kabuntagon alang sa pagtapos akong gihangyo ang time nga moawit ta o katong nindot kayo nga awit mga igsoon alang sa atuang pagpamalandong sa atuang kaugalingon. Ang putli nga kasing-kasing. So maog yun na ato ang gipangandoy matag-usa na to, putli na tong kasing-kasing. So manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Na ako'y pastor nga nakaila mga igsoon. Nakaila mi kanang usaragyod ka higayon, nagkaistorya mi. Ako siyang gisultian may tungod sa pagpanglihok sa Holy Spirit. Abi ninyo mga igsoon kung sa iyang sulti, tiguang na siya. Pero ang makasusubo lang kay ingon siya nako, undang na siya pamastor. Ingon siya nako, kung una-una wa man siguro undangay. Ibutang na to ug wala kay simbahon, padayon yapon kapag pamastor sa imong silingan, sa imong kaila. Naingon siya, wala ko kasulay anang Holy Spirit nga gasa nga atong madawat. Naingon siya nako, pero tigulang na siya. Nangandoy siya.
So sa imong gitindugan karon maigsoon, daan man ka, bag-o man ka, sa imong una-una, wala man ka nakadawat sa Espiritu sa Dios. Kung gusto ka nining kabuntagon, lipayon sa Dios, pabation ka sa iyang gugma sa gasa sa Espiritu. Iduko imong ulo. Hallelujah. Ipataas ang imong kamot, pangayua sa Dios. Kung gitandog ka sa Espiritu Santo, yangyo ko ikaw nga muanhi sa ato ang artal. Hallelujah. Kung gitandog ka sa Dios, muanhi ka sa atubangan aron kami makahatag upag ampo diya kanimo. Dugay na kang gimingaw, sige kag simba, wala nimo nabati ang presensya sa Dios. Hallelujah. Thank you, Lord. Nangandoy ka siyang presensya, sulod si mong kasing-kasing. Sa dihang nangandoy ka, igsoon, makadawat ka nining kabuntagon. Tungod kay ang Dios, wala siya nagpili, wala siya nagtanaw sa imong sala. Sa dihang isugid lang nimo karon nga mangayo kag pasahilo sa tanan nimong mga sala, nakita sa Ginoo ang tanan. Panganduya igsoon, panganduya, lipayon ka sa Dios, makadawat ka sa Dios. Hallelujah. Oh Lord Jesus, hallelujah.